Hello mga kablawiks, na naman si Blawgaw. Mag-share naman ta sa balaanong pulong sa atong buhi nga Dios mga kablawiks. Ang atong topic karon mga kablawiks, genuine faith endures until the end. Usa ta magpadayon mga kablawiks, magamputan mga kablawiks. Hallelujah. Ginoo, daghang salamat na aning tak na Ginoo. Daghang salamat Ginoo. Minsan man sa kakulian naman ang kalibutan Ginoo. Pero hangtod karong buhi pagyapon ko Ginoo. I-anoint ako Ginoo. Ginoo. Panalangini kani Ginoo. YouTube channel Ginoo. Na kablihi ang mga kasing-kasing una o ilang dalunggan Ginoo. Nga mutuhog kani sa maka kaplag ani nga video Ginoo. Ginoo, ikaw ang hari sa tanang hari, ikaw ang Diyos sa tanang Diyos. Ikaw man nagbuhat sa bituon, ulan, adlaw, kalibutan o tanang nilalangin. Walay imposible kanimo Ginoo. Ikaw man ang labing kamahalan sa tanan Ginoo. Daghang salamat sa amili nimo nga duo Ginoo. Ginoo, panalangini ang pamati ani nga pulong Ginoo. Magisok sa iya ang kasing-kasing kini Ginoo, magbunga kini Ginoo. Daghang salamat Ginoo. In Jesus name I pray. Amen. Hello mga aga. Mga kablawiks. Sinsya mga kablawiks, medyo maarat ang tulat mga kablawiks. Ato ta sa topic sa balaanong pulong, genuine faith endless until the end. Mga kablawiks, ang atong pagtuo sa Ginoo mga kablawiks, na duha klase nga pagtuo. Na genuine po na apoy nagtuo, pero pag-abot sa mga problema Ginoo, mga kablawiks, pag-abot sa mga trials sa kinabuhi, wala na sila mag-alagad sa Ginoo. Parehar po na sa motor mga kablawiks. Kung replacement ang imong ibutang dili ligon ang mga pisa ni ini, pero genuine gani ang mga pisa ni ini anang usa ka motor, ligon kaayo mga kablawiks. Ligon, made in Japan, made in China, mga replacement. Sus, dili gyud kaayo palit sa mga replacement. More pud na wa kayo mo palit ang mga replacement. Dali naman na maguba. Yan ang bukid akong bato na tangtang na kay dili genuine mga kablawiks. Samar pud na sa pagtuo nato sa atong buhi nga Dios mga kablawiks. Ikaw karon nag-alagad pa ka sa pag-utan nimo pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Grabe kay kusog madasigon. Grabe ka testimony. Pero pag-abot sa dakong problema sa kinabuhi, nawala na ang pagtuo sa Ginoo. Wala na pagsalig, wala na pagpasalamat, nawala na gyud siya. Diha ni gi-allow sa Ginoo ang mga problema mga kablawiks na mabot sa atong kinabuhi. Kaya diha niya matest kung unsa kataas ang atong pagtuo niya mga kablawiks. Unay genuine faith. Unsa ni masukod, diha masukod sa Ginoo kung unsa atong pagtuo kaniya mga kablawiks. Na ay tulo ka klase sa pagsulay sa Ginoo kung unsa ang atong unsa
ang atong pagtuo kaniya mga kablawiks, unsa ka takos, unsa ka taas, unsa ka lig-on ang atong pagtuo niya mga kablawiks. 3 types of fire that will come and test our faith. Mga kablawiks, nawa ang magaling ka mga problema karon, kung nawa daan magaling kag trabaho, na magaling kag ipamati, mga pagsulay na dapat di ta malig-on mga kablawiks kung wala tay pagsulay. Di ta ma-ignite kung unsa ato pagtuo. Diha mulihok ang balaang espiritu kanato mga kablawiks kung naata sa problema. Diha nato matugutan mga kablawiks nga trabaho ang balaang espiritu sa atong buhi nga Dios. Mga kablawiks, what am galing kag trabaho karon tungod sa di kanang dagom ikalipay na nimo mga kablawiks, ikalipay. Praise God kay gisulay ka sa Ginoo kung unsa kataas imong pagtuo kaniya. Kung naa magaling kay gipamati, test na siya sa Ginoo. Diya kanimo kung unsa ka madasigon sa pagtuo sa atong buhi nga Dios. Bulagan makakuyab diha, bulagan sa imong asawa, test na siya mga kablawiks, test na siya sa Ginoo kung unsa ka katakos, unsa ka katakos nga iyang anak. Tinuod ba dyan kaniyang anak o tinuod ka nga anak sa kaaway o ato anak baka sa kaaway. Duwaray paingnan nato mga kablawiks, anak sa buhi nga Dios o anak sa kaaway nga si Satanas. So una nga test mga kablawiks, mga kablawiks, sa atang magpadayon sa unang test mga kablawiks sa ato ang mga persecution karon mga kablawiks. Arita sa Mateo 24:13, apan ang nagapadayon hangtod sa katapusan mamaluwas. Kung unsa ka paglutos karon sa katilingban sa kalibutan mga kablawiks, pressure sa kalibutan, ang makalahutay ani mga panghitabo karon maoray maluwas pero gipamuban sa atong buhi nga Dios mga kablawiks. Ang panahon kay gamay ra gyud makalahutay niini, itagaan magud sa atong buhi nga Dios si Satanas, itagaan si 7 katuig nga paglingla sa anak sa Dios. Paglingla sa anak sa Dios mga kablawiks, ang makalahutay sa mga malingla ni Satanas, atong Satanas, apan ang makalahutay mo ray malawas mga kablawiks. Test una nga type sa pagtest sa atong pagtuo sa atong buhi nga Dios. Test pagsulay, procedure intended to establish the quality or performance mga kablawiks.
Harita sa James 1 and 2, chapter 1 and 2. May mga igsuon ko, isipon ninyo inyong nga bukos nga kalipay sa mahulog kamo sa mga pagkalain-lain nga pagtintal. Sa James 1 chapter 1 and 2, dapat na magmaya kung gilutos ka, ibo sa mga paglutos ka ron, dapat malipay ka. Diha gites ka sa Ginoo kung unsa imong taas nga pagtuo. Kung nawad-an kag trabaho, nawad-an kag pamilya, mahal sa kinabuhi, magmaya ka, mga kablawis. Kaya pagsulay na siya, mga kablawis, pagsulay kung unsa imong taas nga pagsalig, kung nawad-an man gani kag trabaho, nawad-an ka para pagkaon sa iyong pamilya, pero hangad sa Ginoo, hangad sa taas, mga kablawis. Kaya ang Ginoo, siya ang provider sa tanan. Siya ang nagbuhat sa bituon, sa langit, sa adlaw, sa bulan, tanan nga binuhat ni sa kalibutan. Mga kablawiks, gi-providean mo gani sa Ginoo ang langgam nga di katigo mamugas. Kita pa ka nga tao, katigo ta mamugas. Mga kablawiks, ayaw pagpagkawala sa paglaom sa itong buhay kalos kay naa siya ang source sa tanan. Siya sa imong mga healthy, mga health, ay lawas siya naghatag ang mga kablawix. Dapat mo siyang pagadaykon, mga kablawix, ang buhay na Diyos, labing buhanan sa tanan. Kaduha, persecute, paglutos, hostility or ill treatment. Harita sa Matthew 5 chapter 5 10 to 12. Sa 10, bulahan ang mga ginalutos tungod sa katarungan, kay ila ang gingharian sa langit. 11, bulahan kamo kung kamo palabihan, pagabugal-bugalan, ug pagalutuson, ug kung pagaingnon kamo sa lunlun nga kadautan ug pamakak batok kaninyo tungod kanako. Managmaya ug managlipay kamo, kay ang inyong balos dako dito sa mga langit, kay sa ingon niini ginalutos nila ang mga manalagna nga mga nahing-una kaninyo. Mga kablawiks, ginalutos gani ang mga apostolis sa nauna nato, mga kablawiks. Silang Pedro, gigabas, gikas, Juan, sa sila, mga kablawiks. Karon diunan ba ka nga ayok simba? Ayok simba sa Ginoo. Diunan ba ka? Wala pa. Ibubuhan ka kay Kristohano naman ka. Hallelujah na ka, hallelujah. Bubuhan kay Kilino. Bugal-bugalan ka, sipit-sipit kay Bible. Mga kablawix, ikalipay na. Kay diha na persecution na siya, mga kablawix. Gigitis ka sa Ginoo kung unsa imong pagtuo kaniya, mga kablawix. Kaning pressures kalimutan karon, mga kablawix. Usa na ni sa malahutay o maluwas diha sa malahutay, makita niya ang kaluwasan.
Pero sa di manahutay ani. Buhi ito ka, pero di ka maka. Buhi ka. Pero wala nimo gidawat si Jesus Christ ug kasing-kasing. Dili makita ka sa Ginoo. Dili makita ang kaluwasan kaya kanimo mga paglawas. Buhi ka, dili sa kalibutan, pero patay ka sa atong buhi ng Diyos. Dili ka makita niya. Mga kablawiks, kung nawadaan ka, seek first the kingdom of God. Ang tanan ikadugang kanimo. Arita sa Mateo 6:33. Apan pangitaon usa ninyo ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong ug nga tanan kining mga butanga ikadugang kaninyo. Unahon nimo ang Ginoo ng mga kablawiks. Ang tanan idugang ra niya mga kablawiks. Daghan man nga maayong nga grits ni mensahe ang nindot ng mensahe, pero Bible lagi the best ng mensahe. Pag makalabaw sa Bible mga kaplawiks, Bible lagi the best mensahe. Kaya ang tanan naaragid sa nato ang pulong sa Ginoo mo ay labing damanan sa tanan mga kaplawiks. Amen ba? Wala yung kalabaw sa itong buhay ng Diyos. Ang hamilin nga dugo. Tribulation, tumang kasakit, state of great. Ikatulo ni nga fire, pagsulay, mga kablawiks. Tribulation, tumang kasakit, ug state of great trouble or great suffering. Unsa man ni karon mga kablawiks. Kani atong natagamtaman dinhi sa atong komunidad karon. Pugos ka wala. Itiunan kag dagong nidor mga kablawiks. Grabe ang kaaway mga kablawiks. Nagpatuyang ang kaaway karon mga kablawiks kay wala mahilabot ang Ginoo ng mga kablawiks. Nangitabo karon itagaan siya og freedom sa pag-ilad sa mga anak sa atong buhay nga Dios. Gisukod ta sa atong buhay nga Dios kung tinuod bagyo ka nagatuo kaniya mga kablawiks. Tribulation, tumang kasakit, nagutom kaya wala na trabaho, nawadaan ng trabaho, tangtang ka. This is tribulation mga kablawiks. Ikatulo ni siya nga pagsulay nga gihatag sa Ginoo kanato kung sa atong pagtuo kaniya mga kablawiks. Pero naani mo ang balang espiritu mga kablawiks sa imong pagkasing-kasing sa mga kung giablihan imong espiritu hanong mata makikita ka sa unsay may mga sulutan ng ito mga kablawiks. Dili na ka manghani mga kablawiks. Kaya naani mo ang balang espiritu sa atong buhay nga Diyos. Nagkaguliyang man ang mga tao sa kalibutan tungod aning mga panitabo karon. Ayaw matarantar mga kablawiks. Kaya walay makalabaw sa atong buhay nga Diyos. Kaya siya nagbuhat sa tanan aning kalibutan. Walay makalabaw niya.
kablawits, pasensya, may pumapasok. Mga kablawits, balik tayo. Wala makalabaw sa ato ang buhi nga Diyos, mga kablawits. Si Daniel, ito sa Babylonia, Daniel, naturuto sila, buhi mga gobernador ba, mga bright kayo, Daniel, tulungan sila si Abednego, Misak, siguro sa gipatawag sila, kani si Daniel, Misak, Abednego, mga bright siya, mga nani siya, sa balaod ba, mga pareha ng mga gobernador, digamo, mamao na sila, gipugos sila sa hari dito sa Babylonia, mga kablawits. Gingnan sa hari, patawag ni sila Daniel, Abednego, Misak. Na nakasulti nako nga wala din mo mugdupo sa aning rebolto. Aning rebolto nga akong gibuhat. Ingon sila. Di gumi nitubag ni sila tulong. Di ili gumi muambo ana hari, sama hari. Kaya ang among Diyos ay buhi. Kana ang among Diyos rebolto, wala man na, dili man na lihok. Ang among Diyos ay buhi. Buhi ang among Diyos. Motong gikuan ang mga tao ni sa hari eh. Gikuan sa hudno. Kalayo ba? Nagsiga nga kalayo. Hindi mo musimba ni tanaw. Kanang hudno ini ikuan na siya kanang 700 degrees Celsius, init kayo. 100 ang 100% nga degree Celsius gi times 7 man. 700 degrees Celsius, init na kayo, mga kablawits. Init gani ng 100 degrees Celsius. Pasok gani kana sa mo ng 700 degrees Celsius. Matong gikuan ang mga tao sa hari nga palabay to hudno to si Daniel, Misak ug sa Abednego. Tan-aw na to, makaluwas ba na ninyo ang buhi nga niyo mga Dios? Itambok ta mo ani hudno. Tan-aw ta makaluwas ba? Sus, mga kablawits, nagatong naglabay nilang Daniel, Misak ug Abednego, nga namatay mga kay tungod layo kanina, init kayo. Init kayo, wala pa gato sa lugba. Sus, nakita man sa hari nga to na dito sa kuan. Upat may nakita sa hari. Nga na dito sa hudno, wala ra maunsa. So, ang Diyos nila ni Misak, ni Daniel, Abednego, buhi, tinuod nga buhi, mga kablawits. Buhi ang Diyos, wala imposible sa Diyos. Kung taas kay pagtuubanan ka,